Asa man kumutago ani oy? Taga-adlaw mo siya maningil dito sa mua. Nga pwede man taga-tuig lang. O ano ni? Na siguro kumakitaan diri eh. Amaw ay, tago-tago ri anang punuan sa nang kahuya. Natugog ko rin siguro kasundod niya. Dintay dyan yung bayhana. Uh-oh. Wakli-wakli pangamaw. Ay, ikaw din na dam. Ako Parang, dam, naalagi ka diri dam. Maningil ko sa utang lagi in taon. Oy, naam kay balay dito day. Ganun diri man yung tasunasan dapit day. Dam, parang iyo ko dam, be. Ayaw lang, taga-adlaw paningil dam. Pwede taga-tuig lang dam. Og taga tuig day. Tigbak na ko ana day. Anong bitaw dam, mo ko'y kwarta dam. Kanang, pwede kanang naalang ko'y kwarta dam. Bayad raman kog na ako'y kwarta. Paghuwat lang. Mo lagi kalusta pa man ka kwarta day. Murag tapos tuig. Mo bitaw dam nga, di kong bayad ni mo kay. Perminti mo ka masuko maningil, oy. Ano Uh-oh. masuko man ka maningil? Kinsa may malipay ana nga maningil kasi inyong balay. Nasuko na sad ka. Mo na dito ka bayaran. Relax na go dam. Pero dam, kanang naot ko dam kanang sunod tuig na sa paningil dam bi. Wala ay kwarta dam. Bulbul gusto ka? Saan ko man ang bulbul di ba na maprinda? Mabaligya man daw ingon sila. Sus paita day bawaan palagi inani day mo style day wa ko mo pautang nimo oy. Uh-oh. Ilalima ng kadinig. Tamak-tamak aning kalapukan. Sus, Ginoo ko in town. Manong ari masagdam kay balubataw kang lapok ni diri. Mao lagi ni are ko. Kaya nakahibaman ko budagan na po ka. Bitaw dam ka, di juga dapat mangisog dam. No, mana perminti man ka mangisog ug maningil ka dam. Dapat smiley dam para mabayaran ti ka ba? Kanang ningil ko day. Kay ang utang day badugay na tambay ko day. Uy, pilan ka to ka tuig day. Kana akong gusto dam, pero bitaw kay kabayad din mo dam. Okay, kabayad dam ba? Hinay pa nga akong tingog. Kay para mo bayad ka day. Tapos aglumot-lumutan naman in taon to day. Uy, Uh-oh. nangapon. Sus, Ginoo ko in taon. Maluwa na. Kapila man ti kagina nga wa koy kwarta ha. Wa koy kwarta. Unsa gud ka di ka kasabot nga wala koy kwarta? Wala perminti magkapaningil ako. Ako ba kay maglagot po nimo maningil ka kay tagapaningil nimo wa jud kay kwarta perminti ikaw guri nakadagmalas na ako. Wala di malas ko tag-adlaw kay imong dagoy perti malasa. Sunod maningil ka. Kanang na koy kwarta. Maningil mo jud kay perminti nga wa jud kay kwarta na unsa ba taong ka oy? Tapos amang ka na kwarta day. Paghuwat. Timingan ka na koy kwarta. Unsa? Sorry Maningil, kayo. malak sunod malasa. Timingo na nako day. Huwag na nakay kwarta day ha. Wala ikay gadag, di malas akong kinabuhi. Lakaw dali. Di kay Ako ba nag di malas? Nga ikay ang utang nako. Uh-oh. Mao na ipabarangay jud ka, ipabarangay di ka. Aw ako yung may pabarangay. Oh, ipabarangay di ka. Amuyati. Di na maayo imo kay. Alas na lang ug asa ko sundon ko nimo. Oy, nakay plano na jud kay plano nga imo kong paano, imo kong panaon kay. Klaro kayo kay. Kabalo man lagi ka na ako dire oh. Oh, nakay tig sulti, nakay tig sulti, o nakay tig mata-mata. Mo na. Ang panispinya ning makahaday. Oh, wala sunod ayaw nag-arrival. Ayaw Aw, nag-arrival. ayaw kong tudlo aday ha. Kaya ikay na utang. Oh, sa barangay ka mag-apak ha. Sa barangay ka mag-apak ha. Oh, sa barangay day. Ay! Malay ka. Kasi nagmaningil ka, pagtarog paningil. Di kayo magsuko-suko.